Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, ilabi na sa atong mga nagkadaiyang kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Good morning sa munisipalidad sa Dapa, dinhi na sa atong isla, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro, og Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga frontliners og mga healthcare workers nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga silingan nga mga kalungsuran ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o Dinagat Islands. Good morning po, lakip na mga ka-Siargao ang mga kasikbit nato ng mga probinsya. Salamat po, good morning, maayong buntag mga ka-Siargao. Ano na sabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga og sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao og sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po. Good morning everyone! Shout out Makabayan Mindanao, Surigao del Norte Family Group at Surigao Nun Ako Family Group and PGO CSU from Province Surigao City. Giganakan Sir RV Taliman. Salamat Sir RV. Good morning Kuya G, watching from Consolacion. Keep safe Siargao non. Giganakan Sir Espino Mike. Salamat po, good morning. Magandang umaga po. Good morning. Shout out diriya sa Materials Handling Taganito Miners TMC. Gikana kang Sir Ata Roland. Salamat po, good morning. Maradyo na buntag Kuya G, maradyo na buntag sa ato tanan na mga Siargaonon. Salamat Kuya G, God bless po. Salamat. Good morning usab kang Junel Isaac Legaspi. Salamat. Good morning Kuya G, gikana kang Ma'am Aida Cervantes. Salamat po. Magandang umaga mga ka-Siargao. Dili na maglangan mga ka-Siargao. Atong pagkasayron karon ang kahimtang sa panahon. Pinaagi na ni Meno Mendoza sa DOST Pag-asa. Good morning Meno. Magandang umaga mga kababayan. Para naman po sa ating weather update ngayong araw ng Martes, April 27, 2021. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin nakakaapekto po itong ating northeasterly surface wind flow dito nga sa Hilaga at gitnang Luzon. At makikita natin na mga maninipis lamang na mga kaulapan ang posibleng makaapekto sa malaking bahagi ng bansa. Kaya't ngayong araw, patuloy pa rin mararanasan ang mainit at malisangang panahon. Subalit, posible pa rin ang pagkakaroon natin ng mga pulo-pulong pag-ulan at pagkidlat, pagkulog, lalo na po sa dakong hapon o gabi. At dumako naman po tayo dito sa Kabisayaan na patuloy pa rin mararanasan ang mainit at malisangang panahon at pagdating ng hapon at gabi ay posible pa rin ang ating mga isolated thunderstorms. Ang ating temperatura ay maglaro naman sa pagitan ng 25 hanggang 32 degrees Celsius dito sa Tacloban at gayon na rin sa Cebu City. Samantala sa Iloilo, ang ating temperatura maglaro naman sa pagitan ng 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Mindanao ay mailwalas pa rin panahon ang ating inaasahan, subalit mataas naman po ang tsansa ng posibleng pagkakaroon nga ng mga isolated thunderstorms. Ang ating temperatura dito naman sa Zamboanga City ay maglalaro sa pagitan ng 24 hanggang 33 degrees Celsius. At sa Cagayan de Oro, ang ating temperatura naman 25 hanggang 33 degrees Celsius. At sa Davao City, ating temperatura maglalaro po sa pagitan ng 24 hanggang 34 degrees Celsius. At paalala sa ating mga kababayan, ang ating malalakas pa rin mga thunderstorms ay posibleng magdala pa rin po ng mga flash floods at landslides. Kaya't pinapayuhan pa rin ang ating mga kababayan na maging alerto
kung malakas po ang ating mga localized thunderstorms. At yung ating pong mga payong ay magdala po tayo kung tayo lalabas pa rin ng ating mga tahanan dahil nga mainit at maalisangan ng panahon at kung minsan ay bigla-bigla na lang nagkakaroon tayo ng mga isolated na thunderstorms. At para naman po sa ating mga mangingisda at magamit po ng maliliit na sakyang pandagat sa kasalukuyan, wala tayong nakataas na gale warning kaya ligtas pa rin sila makakapalaot saan mang baybaying dagat ng ating bansa. Ibayang ingat nga lamang ang ating paalala dahil po dito sa hilagang Luzon, gayon na rin sa silangang baybaying dagat ng Luzon at Kabisayaan, ang ating karagatan magiging katamtaman po hanggang sa maalon. Samantala sa nalalabing mga baybaying dagat naman, ang ating karagatan magiging banayad po hanggang sa katamtaman naman ang pag-alon. At ang ating araw, inaasahan sisikat po yan mamaya sa ganap na 5:36 ng umaga at lulubog naman ito sa ganap na 6:12 ng hapon. Para po sa mga karagdagang impormasyon, mangyari lamang na maglagon sa mga sumusunod sa ating Facebook and Twitter account, DST_Pagasa, at sa ating pong mga weather report dito sa YouTube, DST Pagasa Weather Report, at sa ating pong website sa bagong.pagasa.dst.gov.ph. At yan po muna ang latest mula dito sa Forecasting Center ng Pag-asa DST. Muli isang magandang umaga ang inyong forecaster, Meno Mendoza. Daghang salamat, Meno Mendoza, sa report ilabi na sa kahimtang sa panahon. Mga kasyargaw, nindot ang atong kahimtang sa panahon. Apan aduna gyapoy mga panagsalamang na mga pag-ulan tungod na sa mga localized thunderstorms, mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag. Wala po'y gikatala karon o wala gibantayan karon na mga weather disturbances sa atong Philippine Area of Responsibility, mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag. Good morning, Kuya G. Giganak ang Ma'am Aida Cervantes. Salamat, ma'am. Good morning pa, shoutout kan Danilo Boticario. Kulot na naghimo ng sira nanay Mirna Boticario kan Ruby. Salamat gikan na kang Ma'am Lovey Boticario. Salamat po. Thanks sir, always ko updated sa imong balita. Salamat sir RV Taliman. Salamat po. Thank you po sa inyong pagsuporta. Kuya G, pa shoutout kay Asaya Butch Cervantes o kay Merl Hel Celisana. Thank you and God bless. Gikan na ka Ma'am Aida. Salamat Ma'am Aida. Good morning Kuya G, watching from the Pag. Gikan na kang Sir Lalo Lumapa. Salamat po. Good morning Kuya G, good morning Siargao TV. Always safe watching o stay safe watching from Malabon City. Gikan na kang Ma'am Baby Ruth Lanzadera. Salamat Ma'am Baby. Good morning. Good morning Kuya G. Kumain po kayo ng maayos. Salamat Ma'am Grazel Asido. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Hi Kuya G. Good morning and good morning Siargao. Kamusta po ako sa Antigro Bake Shop? Kay Tlakeng, Yoyo, Padot, Tatay, and Nanay. Gikan na ka Ma'am Let Antigro. Mayong buntag Siargao noon, paki-regards Kuya G sa tanan taga Caridad. Salamat. Gikan na kang Ma'am Cancer Ace Tong Mendoza. Salamat po. Good morning. Maradya na buntag, Kuya G. Mangumusta ko diyan na sa San Pedro Alegria sa pamilya Ereso, og Lazano, og ilabi na gayon. Sa ako, apo nga si Marco Ray Luzano, Dumagan. Thank you, Kuya, sa pagbasa. And God bless you and good health. Salamat, Ma'am Lydia Celisana. Salamat po. Good morning. Magandang umaga, mga kasyargaw. Samtang dili ta maglangan, atong pag-asayron karon ang police report, mga kasyargaw. Human ang pagka-rescue sa upat ka biktima sa prostitusyon sa Surigao City. Sa gipahigayong hiniusang rescue operation sa personay sa Regional Intelligence Division 13 o Region 13 sa pagpangulo ni Police Major Julius Cesar Alamani, RIDMD, Regional Women's Police District, mga kasyargaw, sa pagpangulo usab ni Police Major Jonalyn Suan, uban sa Surigao City Police Station sa pagpangulo ni Police Lieutenant Colonel Glenn Sampaga o Regional Maritime Unit 13 sa pagpangulo
ni Police Lieutenant Colonel Marion Cristino Lucero og mga representante sa DSWD Region 13 og CS o Surigao City Social Welfare Development Office sa Surigao malampusong na rescue ni ini ang upat ka biktima lakip ang minor de edad sa prostitusyon o ang pagsupak sa Republic Act 9208 o ang prostitution and exploitation of children. Kini nahitabo niadtong April 23, 2021 alas 10:30 sa gabi dito na sa Bohol Travelers Inn sa Nicolas Street, Surigao City. Nasikop sa maong operasyon mao sila Cresilda Ramil, 29 years old, single o residente sa Purok 8 na Valga, Barangay San Juan, Surigao City, o si Linwell S. Camillan, 31 years old, single, beautician o residente sa Purok Reyes, P. Reyes o residente sa P. Reyes Street, Barangay Taft, Surigao City. Ang mga suspetsado o ang mga biktima gidala na sa Surigao City Police Station alang na sa saktong dokumentasyon o disposisyon, mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa Surigao City karon. Good morning po, mayong buntag kaninyong tanan, mga kasyargaw. Mga na ang upat nga na-rescue karon sa kapulisan dito na sa Surigao City, mga kasyargaw. Ang upat nga biktima sa prostitusyon og sumala pa sa report sa kapulisan, mga kasyargaw, adunay menor de edad nga nahilakip sa maong gihimong dautan sa duha ka suspetsado, mga kasyargaw. Na latest updates dito na sa Surigao City karon, mga kasyargaw. Good morning po, may buntag Kuya G. Marajaw na buntag sa Pobe family diyan sa Sayak del Carmen. Gikan na kay Sir Willie Pobe. Salamat Sir Willie. Shoutout sa akong mga lumon nako diyan na sa Barangay Katangnan og Poro 4 sa mga Magaluna og Mergullas family. Gikan na kay Sir RV Taliman. Salamat Sir RV. Good morning kanimo din na. Samtang sa laing bahin sa mga balita din na sa atong programa, KK.weekly meeting og tree planting activity gihimo na sa General Luna. Usa ka weekly meeting ang giorganisa karon ni Kabataan kontra Droga at Terorismo President Miss Christy Jean Cruiz Borja uban sa KK.DOT members dito na sa Barangay Corazon, Munisipalidad sa General Luna. Kini nga aktibidad nagtumong nga mamugna ang kooperasyon, friendship o pagpanghiusa sa tanang KK.DOT members. Ang tema sa maong aktibidad mao ang makabagong kabataan tungo sa pagkakaisa at pagtutulungan sa pagsugpo ng kasamaan. Samtang gipahigayon usab sa KK.DOT members uban sa General Luna Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Lieutenant Wilson Els Jr. ang tree planting activity dito nagihapon sa maong lugar, mga kasyargaw. Good morning, Sir G. Good morning sa ako nanay, Eling Bilag. Gikan na kang Mama Nalin Bilag. Salamat, Ma'am Nalin. Good morning kanimo din na. Salamat po. Magandang umaga po kaninyong tanan. Salamat, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, RHU Burgos magpahigayon og blood donation drive. Gipanawagan karon, mga kasyargaw, sa Burgos Rural Health Unit ang nag-edad sa 18 anyos pasaka o adunay timbang nga 51 kilograms pataas nga magdonar og dugo og mamahimong bayani para na sa katawhan. Ipahigayon ang maong blood donation drive dito na sa Rural Health Unit sa Burgos karong umaabot nga May 5, 2021 alas 10 sa buntag. Kining aktibidad adunay tema nga dugo mo kinabuhi ko. Alang na sa mga dugang kasayuran, pwede ninyo kontakon ang numero 0951-0477-413 o ang 0955-498-234. Ako Musbon, 0951-0477-413 o 0955-4983-234 o pwede ka mong mobisita dito na sa Burgos Rural Health Unit.
Good morning po, maayong buntag, mga kasyarga. Good morning. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, dili na sa atong programa, Siargao TV News, mga kasyarga. Fisher Folk Registration sa San Isidro, sugdan, karong adlaw. Ipahigayon karong adlaw mga kasyargaw sa munisipalidad sa San Isidro ang tinuig nga registration sa mga mangingisda, mga panagatan ug mga gamit ingon nga mamahimong legal ang pagpanagat niini. Pagahimuon ang maong registration karong adlaw ilabi na sa Barangay Del Carmen, pagka April 28 dito na sa Barangay Tigasaw ug pagka April 29 dito na sa Barangay Pacifico. Ang requirement sa maong registration mao ang sedula 2x2 ID picture, duha ka buok mga kasyargaw ng ID picture o voters ID. Kung marehistro, mahilakip na ka sa listahan sa mga mangingisda nga adunay lisensya, parte na ka sa pagpromote sa pagproteher sa kadagatan, pinaagi na sa responsable nga pagpangisda. Usa na usab ka sa ambassador sa pagproteher sa kadagatan ug usa na usab ka sa mga benepisyaryo sa ahensya concerning the fisheries industry, mga kasyargaw. Mga latest updates dito na karon sa munisipalidad sa San Isidro. Adunay registration karon mga kasyargaw para na sa mga mangingisda, sa mga gamit niini o sa mga pambot nga pagagamiton, mga kasyargaw, ilabi na sa pagpangisda. Good morning, gikan na kang Rogin Sel Dimata. Good morning kanimo dina, engineer. Happy viewing sa kanimo dina. Good morning, General Luna. Gikan na kang Sir Benguel Selvosa. Sir Benguel, salamat. Good morning kanimo dina. Thank you sa imong pagtan-aw din na sa tong programa. Salamat. Good morning, Kuya Dipa. Shout out kay Isaiah Butch Cervantes, Mergel Celisana o kay Marita Escaret. Thank you and God bless. Gikan na kang Tuk Escaret. Salamat po. Good morning, Kuya G. Ano na kailangan na papel papunta ng Siargao? Same ra gihapon, Sir Willie Pobe. Kinahanglan gihapon nimo o kung gikan ka sa Surigao, antigen, kung nibiyahe ka gikan Siargao, ang travel pass o gang e-health pass, trace up, mga kasyargao. Maura ang kinanglan para na makasulod sa dini na sa atong isla sa Siargao. Salamat, Sir Willie Kobe. Good morning. Same ra gihapon, wala may nabag-o, sir, o walay bag-ong gipagawas nga executive order ang probinsya Surigao del Norte. Salamat po, good morning, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Socorro hiring karon og professional tour guides. Hiring karon mga kasyargaw ang Socorro Tourism o professional tour guides. Ani ang kwalifikasyon sa maong professional tour guides, mga kasyargaw. Kinahanglan college graduate, excellent conversational skills, must be proficient sa speaking of English o in speaking English, Tagalog and Bisaya, na ay personable and humorous disposition o passionate sa traveling. Outstanding organizational, mga kasyargaw, nga skills, time management o improvisational skills, mga kasyargaw, willing to be trained sa Department of Tourism. Dugang pa nga ang initial rate para na sa mga tour guides nga i-hire mao ang 500 pesos per day. Karong adlaw ang screening alas 8 sa buntag. Dito na sa Socorro Municipal Tourism Office, dito na sa Feeder Fort, o pwede ninyo kontakon si Miss Alia sa numero nga 0910-441-3335. Akong usbon 0910-441-3335. Pangita lamang si Miss Alia sa Socorro Tourism Office, mga kasyargaw. Mga latest updates karon dito na sa Socorro. Hi, good morning sa ako Papa Kinoy o sa ako sa Nanay Judith. Happy viewing sa tanan. Gikan na kag Ma'am Che Gabutero dito na sa Barangay Cambasac. Salamat, ma'am. Good morning kanimo din na. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin, 52 anyos nga lalaki nakaplagang patay sa Surigao City.
Nakaplagang wala na'y kinabuhi kagahapong adlaw sa alas 10:30 sa buntag. Ang usa ka 52 anyos nga lalaki nga si Rick Anahaw Fortuna minyo walay trabaho og residente sa Purok 9, Barangay San Juan, Surigao City. Sumala pa nga usa ka concerned citizen ang mitawag sa istasyon sa kapulisan aron na sa pagpahibalo nga adunay patayng lawas sa Happy and Go store nga nahimutang sa Purok 2, Barangay San Juan, Surigao City. Sumala pa sa investigasyon nga walay bisan unsa nga indikasyon nga adunay foul play sa maong panghitabo o sumala pa usab sa mga kaila niini nga si Rick Fortuna pirmi nag-inom o pirmi nahubog sa maong lugar. Sumala pa sa usa ka barangay tanod nga alas 8 sa buntag nakit-an pa kini niya nga buhi hangtod nga nasayra na lamang nga patay na kini. Gi-request na karon ang post-mortem examination aron na masayran kung unsa ang hinungdan sa kamatayon. Ang patayng lawas niini ana karon sa Nilo Funeral Services. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan mga kasyarga. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyarga. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa tong programa. Salamat po mga kasyarga. Samtang sa laing bahin, zonal lockdown gipahigayon sa munisipalidad sa Claver. Nagpagawas karon og bag-ong executive order si Claver Mayor Georgia D. Gokianki ingon nga sa pagpahigayon sa zonal lockdown ilabi na sa mga area sa Taganito HPAL Nickel Corporation. Ilabi na dito na sa SMCC camp nga na-assign sa JGC shutdowners og working area niini sa HPAL. Og dito na usab sa NPMSI camp, lakip ang working area niini. Ang maong zonal lockdown ipahigayon karong adlaw hangtod na sa May 1, 2021. Samtang aduna himuon nga mandatory quarantine sa tanang close contact sa gika-report nga 59 nga confirmed cases sa maong kumpanya. Mga kasyargaw, kinahanglan sigurohon sa maong kumpanya nga well-maintained ang isolation o quarantine facilities. Ingpit usab ang ipahigayon nga contact tracing o kinahanglan mag-submit o report ang maong kumpanya ngadto na sa Rural Health Unit sa Claver para na sa pag-monitor sa maong mga gi-isolate karon. Ang maong mga gitala nga mga nagpositibo ana na karon sa quarantine facilities nga gimugna sa maong kumpanya. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Ma'am Rose May Tikmon Lesondra. Salamat, Ma'am Rose. Good morning kanimo din ha. Kuya G, grabe kadako sa daob sa dagat basa among mga balay diri paglabay sa Sean Ferry sa lancha. Gikan na kang Ma'am Che Gabutero. Kusog siguro ang padagan, Ma'am Che, at sa Sean Ferry. Salamat, Ma'am Che. Good morning kanimo din na. Salamat. Taob siguro karon, Ma'am Che, kay may abot man din na sa inyong seawall, na may seawall sa Barangay Cambasak, mga kasyargaw. Then, adunay mga balay. Then, kung taob na, then din nila taman ang dagat. Basta gyud labi na mulabay ang mga dagko na mga vessels. Ilabi na ang Sean Ferry, ang uban pa na mga sakayang pandagat din na sa port nato karon mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Good morning sa tanan taga Siargao. Gikan na kang Ma'am Lina Kaminge. Salamat, Ma'am Lina. Good morning. Magandang umaga. Salamat po mga kasyargao. Samtang ang atong COVID-19 update sa Caraga Region. Ang atong rehiyon sa Caraga, adunay naitala nga 71 new confirmed COVID-19 cases, 45 niini ang naka-recover na usa ang nangamatay. Samtang ang total cases sa tibuok Caraga Region ana sa 9,778, 1,030 ang anaa sa isolation, 8,401 na ang total sa naka-recover. Samtang 347 na mga kasyargaw ang naitala nga nangamatay. Samtang kagahapong adlaw nadungagan og usa nga confirmed case ang Bakwag, usa usab sa Placer og usa sa munisipalidad sa Sison, mga kasyargaw. Base na sa report karon sa DOH-CHD Caraga.
Keep safe Surigao noon, watching from Lancaster, Philippines. Gikan na kan Sir Jake Bolido, di na nasa Claver. Sir, good morning. Kamusta ang ipahigayon o gipahigayon nga zone na lockdown din na nasa Claver? Ilabi na sa TH Pal. Salamat Sir Jake. Good morning kanimo din na magandang umaga. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, 26,500 washable face mask i-turn over sa DSWD Caraga gikan na sa TESDA. Ingon nga pagtalima sa bayanihan to heal as one act ang TESDA Caraga. Ilalom sa pagpangulo ni Regional Director Tarhata S. Mapandi, malampusong mi-turnover sa 26,500 pieces sa washable face mask ngadto na sa Department of Social Welfare and Development Caraga o DSWD Caraga kagahapong adlaw dito na sa DSWD Field Office, Butuan City. Kini nga mga face mask namugna sa collaborative effort og partnership sa Northeastern Mindanao School of Fisheries og Agusan del Sur School of Arts and Trades, one of TESDA administered school sa Caraga og Provincial Training Center Agusan del Norte. Ingon nga parte sa commitment ni TESDA Secretary Isidro La Peña, kini nga programa usab para na sa mga katawhan o kini aron usab para na mahatagan usab og oportunidad og trabaho ang mga nagmugna sa maong face masks. Good morning, Kuya G. Kuya G, pa-shoutout ko sa tanang taga Prince Fuel Station. Diyan na sa Barangay Sayak, Tangkuhoy, Bagakay, Santo Niño, Burgos. O diyan na sa duha ka branches sa lungsod sa Dapa. O diri na sa lungsod sa Del Carmen sa may kilometro 1, poblasyon. Salamat, Kuya G. God bless. Di ka na ka, Ma'am Marilu Pobe. Salamat, Ma'am Marilu. Good morning, usab ka, Ma'am Crudel de la Cruz. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Happy viewing po kanimo din na. Salamat. Samtang mga kasyargaw, ang atong horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang mga kasyargaw para na sa pagkabot nato sa atong success mga kasyargaw. Sa Aries, enjoy nimo ang quality time sa family karon. Lucky numbers 44, 49, 15, 22. Lucky color electric blue. Samtang sa Taurus, delightful ang imong work priority karon. Ampingan ang imong health mga kasyargaw. Lucky numbers 23, 44, 53, 29. Lucky color vanilla brown. Samtang sa Gemini, daghan ma-achieve sa sugo sa imong boss karon. Lucky numbers 42, 54, 27, 33. Lucky color violet. Samtang sa Cancer, ang disciplined work attitude magpa-increase sa imong income karon. Lucky numbers 22, 38, 39, 54. Lucky color tulip pink. Samtang sa Leo, dunay good news nga moabot gikan na sa imong email karon. At ang ilamang lucky numbers 35, 56, 42, 40. Lucky color dollar green mga kasyargaw. Samtang sa Virgo, successful ang imong mental labor karon. Lucky numbers 33, 29, 57, 49. Lucky color ube purple. Samtang sa Libra, exciting ang opportunity aron ma-express ang imong love karon. 32, 44, 51, 50. Lucky color scarlet red. Samtang sa Scorpio, makalibog ang misleading information gikan na sa work. Kinahanglan susiyon gayod ug maayo. Lucky numbers 44, 34, 20, 26. Lucky color caramel brown. Samtang sa Sagittarius, masolve ang mga family issues nimo karon. Lucky numbers 33, 20, 55, 26. Lucky color tangerine. Samtang sa Capricorn, maglikay sa traffic accident. Lucky numbers 28, 42, 48, 33. Lucky color violet mga kasyargaw. Samtang sa Aquarius, delightful ang imong social interest karon. Lucky numbers 24, 46, 20, 51. Lucky color butter yellow. Samtang sa Pisces mga kasyargaw, ayuhon ang document sa house and lot para na siguro nga sa inyo kini. Lucky numbers 20, 55, 44, 27. Lucky color
Crimson Red. Mako na mga kasyargaw, ang mga horoscope nato karong adlaw giya lamang para na sa pagkabot nato sa atong success mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga mga kasyargaw. Good morning Kuya G watching from Valenzuela City, and good morning sa family Gonzales sa taga Kawit 2. Salamat po gikan na kan Sir Gerald Soreño. Salamat Sir Gerald, good morning kanimo din na. Good morning sa kan Sir Jules Guerrero. Salamat Sir Jules. Good morning kanimo din na. Maayong buntag po kaninyong tanan. Salamat. Samtang sa laing bahin sa mga balita din na sa atong programa mga kasyargaw. Balaod nun nga himuong mandatory ang pagpambakuna giduso karon mga kasyargaw. Wala pa'y komento si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa gidusong himuong mandatory ang pagpangbakuna kontra COVID-19. Sumala kini kang Presidential Spokesperson Harry Roque tungod kay daghan ang gusto nang mabakunahan bisan pa limitado sa supply ang COVID-19 vaccine sa atong nasod. Una nang giduso ni Congressman Elpidio Barzaga ang House Bill 9252 aron obligahon ang tanang Pilipino nga magpabakuna kontra COVID-19 ingon nga solusyon sa vaccine hesitancy sa atong mga katawhan apan exempted ang mga adunay medical condition. Good morning po, mayong buntag, mga kasyargaw. Salamat sa inyong pagsuporta din na sa itong programa. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon ang COVID-19 updates sa atong nasod Pilipinas. Ang COVID-19 numbers nato karon miabot na sa 1 ka milyon. Miabot na sa total cases nga 1,06,428 ang total cases sa COVID-19 karon mga kasyargaw. Nadungagan kagahapong adlaw og 8,929 ka new cases. Maong ang COVID-19 active cases usab karon ana na sa 74,623. Samtang ang naka-recover ana na sa 914,952. Samtang ang mga nangamatay 16,853 na mga kasyargaw. Sumala pa nga miabot na gayud sa 1 ka milyon ang total cases karon sa atong nasod Pilipinas. Kuya G watching from Barangay Sais, Dapa. Di ka na ka Ma'am Ruwen sa Lamingan. Salamat Ma'am Ruwen. Good morning kanimo din na. Salamat po. Good morning sir watching and listening from Del Carmen, Siargao. Di ka na kang Sir Bendivel Cobillan. Good morning sir ka Ma'am Ruwen sa Lamingan sa Barangay Sais. Salamat. Sa Barangay 12 ra kami. Ma'am, salamat. Good morning po. Magandang umaga. Happy viewing po. Salamat mga ka-Siargao. Ilabi na sa inyong pagsuporta. Salamat po, magandang umaga. Good morning, usab kang Ma'am Esterlina Gorgolon Cobillan. Salamat Ma'am Esterlina sa imong pagtanaw, ilabi na sa imong mga pamilya din na sa Taytay Rizal, sa Angono Rizal. Salamat po, good morning, magandang umaga og sa tanang sa Gorgolon Sisters. Salamat po, good morning. Magandang umaga mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanan. Good morning mga kasyargaw. Ini na lamang ko kutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa tong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita ilabi na dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Kini inyo nagalagad sa live stream karon Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana pagbantay, makisayod aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Maayong buntag kaninyong tanan. Salamat. God bless us all. #Siargao TV.